ko. May balo ko sa pangutana. Pero nyari lang ko kay metod lupot ko. Okay. Kini bataan eh. Makatubag ka sa akong pangutana. Ah. Katunta ang mga master pa siya. Kisa may moderator dire. Ikaw moderator. Okay, dili magsay-say ha. Unang pangutana. Kaning giskutan manggod nga simbag larawan. Bago ta mo simba dito sa larawan, mahibaloon ta taon sa nang definisyon sa simba. Karon, unsay definisyon sa simba? Tanawa o wa jud naminaw sa akong topic o. Ang akong topic larawan naabot ang pagsimba. Unya may pakaha ka nga pangutana. Ayaw ha. Ayaw sa pag mangutana ka stick to the point. Ha? Ayaw paggawas og lain topic. Wa ko nagtopic og simba di. Akong topic larawan. Palap nga pangutana. Mo mangyapon na kayong larawan lagi gisimba man. Mo man topic nato dire. Nganong di man tubagon ang pangutana, nganong nagsimbag larawan. Mo man na yung topic. Pangutana, nganong nagsimba og larawan? Tubag. Kanang imong pangutana nagpasabot lang nga wa ka naminaw sa kung wali nakit ang bayat ka na ka dito ambot usay na sulod una ngano kapag nakaingog kana wa ko nagtopic ngano magsimba tag larawan kay unang-unang Katoliko wa jud nagsimbag larawan ang akong topic diri nganong naami larawan. Pangutana palop dito man ta nagtopic sa larawan. Karon ang bago ta moadto sa larawan, naibalo ta unsa ng pagsimba sa larawan. Unsa man ang pagsimba? I-define sa ang pagsimba sa larawan be. Objection, Mr. Moderator. Daan ko nang giingon. Wala ko nagtopic diri nga magsimba mig larawan. Unang-una ang Katoliko wala jud na siya magsimbag larawan. Basig ikaw may nagsimbag larawan. Kung mo na mong binuhatan na ipahid sa mua. Okay, sunod ang tema ha. Ang tema na to nga ang Katoliko wala magbuhat og ribulto ha. Temas Katoliko. Oh. Nganong na ani ribulto? Nganong na ribulto? Okay, sige. Tara. Dili ta magkasinabot ani kay ang iyang gisaysay kanina, ang mga tinahod ng mga tao, mga santos, kadto sila dili mo ilang gisimba. Mamanay ang tema. Wala daw nila simbahan na. Gibutang sa simbahan. Wala daw nila gisimba. Sa ba apil ang tema sa simba? Kana mga dili magsaysay lagi, magpangutana lang. O sige, last question kay mo hatag taglaig tig pangutana ha. O mobalik lang kag pangutana kung kinsay gusto pang mangutana, ibalik ang ato ang tema, Mr. Speaker. Propeta, itagaan natin kagigayon nga makapangutana, mo na po ng problema ni mo ba? Wala lagi ko maghiskot diri nga malamang giskutan nako to nga ang Katoliko wa magsimba og ribulto kay ngano mao man ang issue gud mo man gunang ginatiras protestante nga ang Katoliko daw nagsimba og Dios which is not dili tinuod nga ang Katoliko nagsimba og Dios pero it doesn't mean nga nagtopic na kog simba. Akong topic nganong ang Dios na ay ribulto. Ay nganong ang Diyos ay nganong ang Katoliko na ay ribulto. Wa ko magtopic nganong ang Katoliko nagsimbag Diyos kay wa man jud na magsimba. Kung gusto kag lain pangutana, itarong na. Ayaw kay ayog sundog bala shotgun. Kay pagturas bala shotgun buhagay tanan. Masking asa ra maabot, abot diri, abot dito. Straight to the point, mamura kag sniper ba, stick to the point. Okay, alang sa tanan no, kung kinsa pa tong gusto mo mangutana, kay atong ipapalo up og pangutana si propeta sa Pilipinas. Tibok Pilipinas, propeta. Okay. Unsay mangutana pa? Okay. Sir, dali sir. Sa nika Katoliko gyapon, pakisayod lang ni. Mangutana lang ko abot sa iglesia. Kaya sa iglesia, ila daw kuno nga relihiyon ang tinukod ni Kristo raw. Pero nga ila daw tinukod ni Kristo, pero minsan nga dili sila magtuo kay Kristo, ingon nila Kristo daw yawa pero si Kristo. Pero mingon sila sa Biblia nga
si Kristo ro nagtukod. Nabutang bas Biblia nga ay lang ang iglesia ni Kristo ang natukod lang ni Kristo? Pangutanan nimo dili maito sa topic, but for the sake nagipangutanan nimo as a for information tubagon. Ingato unta imong pangutana matarong untag tubag. So ang pangutana, ang iglesia ni Kristo ni angkon man nga sila mo'y tinukod ni Kristo, ang pangutana tinuod ba gayud nga sila ang gitukod ni Kristo? Unang-una, ang iglesia ni Kristo migamit gud na og Biblia. Pero it doesn't mean nga migamit na ka og Biblia, ikaw na po tinuod. Kaya daghan kog laing pundok nga migamit og Biblia. Kaya na ganito panultiyon nga mingon, dili tanang nagkiling-kiling ice cream. Or kung atong ibutang sa itong colloquial language, dili tanang nagamit og Biblia tinuod. Kaya ang yawa mismo mabasa na sa Biblia nga may gamit po og Biblia. Ang pangutana, kining iglesia ni Kristo nga may gamit og Biblia. Ang pangutana, sila na bagayod ang gitukod ni Kristo. Kay mabasa sa Roma 16:16 nga pagkamustay kamo og balangalok ang tanang iglesia ni Kristo. Wa ba sila masayod nga ang Roma 16:16 nasulat in the year of 60 to 70 AD? While ang iglesia ni Kristo nga gitukod ni Manalo natukod in the year of 1914. Nganong makaingon man ang iglesia ni Kristo nga sila may gitukod ni Kristo nga ang simbahan na gitukod ni Kristo natukod sa 33 AD o dili sa 1914. Usa sa ikaduhang pagpamatuod nga ang iglesia ni Kristo dili tinukod ni Kristo, mabasa sa ilang pasugo. Ang ingon dito sa ilang pasugo way back on July 27, 1914 that the Church of Christ was registered in the Philippine government, that the registration state among other things that Brother Felix Y. Manalo is the founder of Iglesia ni Cristo. So mismo ang Iglesia ni Cristo miangkon nga dili si Cristo magtutukod kun dili si Felix Y. Manalo. Mo nang tubag sa imong pangutana nga ang Iglesia ni Cristo dili tinuod nga magtutukod ang nagtukod si Cristo kun dili si Manalo. Mo follow up kay pangutana? Oh, mo bless daw. Wala na ka pangutana? Wala na yung pangutana sa putupita. Isa may laing nga mangutana diya. Kaya kung wala, Wala yung pangutana. ay follow up. Sige sir. Follow up. Nabutang mo sa Biblia ng iglesia ni Kristo nga gitukod ni Manalo? Nakabutang ba sa Biblia ang iglesia na gitukod ni Manalo? Tubag, daa. Roma 16:16. Pero ang nakabutang sa Biblia, dili si Manalo ang nagtukod. Gigamit lang na ni Manalo. Kaya mabasa na to sa San Mateo Kapitulo 24, nga mugawas ang mga bakakon nga mga propeta o ang mga bakakon nga magsasangyaw ug modala sa akong ngalan. Muna hindi buhat ni Felix Y. Manalo. Ni Kutto og Roma 16:16 kay mabasa dito Iglesia ni Cristo. Then kisangyaw dahil niya sa katawan, unya gigamit niya ang Biblia o gigamit niya ang pangalan ni Ginoong Jesucristo. Naa sa Biblia ang iyang gitukod, pero it doesn't mean nga sila mao'y tinuod. Nanuman, ni gamit lang si Manalo anak, pero dili siya ang original na dili si Kristo ang original nga nagtukod sa ila. Nag-atag Ina, ng kutong nya ikaw. Unta ang last question, ang tema na to ang lain na nga pala larawan gyapon. Ikaw may gijamming. Sulod gyapon na to sa larawan. Last question kay mga tata. Isyu manggod ng larawan kay namanggod mga naitabo nga kanang larawan din ha galad halaran ng bulak karon kana bang paghalad nimo pag-atubang nimo sa larawan dili ba na pag simba sa iya Di ba na pagsimba ang kanang paghalad, pagbutang og mga bulak, di ba na pagsimba sa mga larawan diya sa sulod sa tong simbahan? Okay. Yang pangutana, ang Katoliko kay naghalad man og mga bulak diha. Nagsimba na bagyod ta sa rebulto. Unang ula,
pag moingon gani tag pagsimba do na nay tulo ka klaseng pagsimba. Mo na imong Wala bantayan tubag ni Brother propeta. Jan Juna, no? Sunod para makabalo Tulo ka ka kung saan klaseng tulo pagsimba. nga klaseng pagsimba, sunod og safety kay tuduan kag saktong doktrina. Pag moingon gani tag pagsimba do na nay tulo ka klaseng pagsimba. Unang-una ginatawag natong latria. Pangduha ginatawag natong dulya. Pangtulo ginatawag natong hyperdulya. Unsa man ning latria? Ang latria mao ang pagsimba nga para lamang ngadto sa Dios. Wala imong bantayan na Latria. the highest worship that it is only for God. Wala na may lain kundi iya lang na sa Dios pag maingon tag latria. Pag maingon tag dulya, it is a giving honor or respect or Sa to, giving Latria, thanks Dulya. to the person or ginatawag na to sa mga santos nga naghatag og sakripisyo sa ilang kinabuhi para sa simbahan. Ang atong paghatag og honor ba, ang atong paghatag og dakong respeto o dakong pagdaig na kung asa may hinumduman nato ang ilang binuhatan. Mo nang ginabuhat nato sa mga santos kanang dulya. Ang atong paghinumdum aron ang atong paghatag sa ilang dakong pagtawod ingon nga santos sa ilang serbisyo sa simbahan. Wala na mo na gisimba. Gihatagan lang na mo na dakong pagtahod sa ilang pagserbisyo. Okay. Okay, ang tubag niya, wa gitinuod. Tulo daw ka klase pagsimba. Okay. Ang pangutana karon mo ni, mangutana ko siya ay katulo. Ha? Nang dili naman nga ang pagsimba, Eh, may naray mo paliwanag utana, na ang utana. matud sa Biblia ang pagsimba Utana kaya? kanang imong Utana ka? huna-huna pananaw nimo. Kanang pananaw nimo, asa mabasag nga gisulti wala. Pero katong mabasa sa Biblia, katong pananaw nimo sa imong gisimba. Sa to pa, nagtanaw ka siya sa asa, kining mata dili pananaw. Nagluhod ka siya. Wala na ribata, wala na kuan ha, say kay mungutana lang. Okay, wala tay ribatal kay wala. Okay, last question na to. Okay, mo hatag taglaing speaker. Kaya mga kaigsunan, dito lang ako tapuson ang akong pagwali. Kay dagang pa maglaing speaker, ihatag nako ang oras kaniya. Kinsay second speaker, Brother Elias. So, dagang salamat na may gabi. Okay, mudawat. Okay, sige. Hatag na to sa laing speaker. Unsa man? Muhatag man daw laing speaker. Brother Jan Juna. Ihatag na to kay Brother Elias no, ato ang kinakusgan karon nga tigwawali. Okay, Brother Elias. Brother Elias, imuha karon ang oras. Okay, salamat Brother. Ang tema na ko igsoon kaning kontrobersya sa pagtuo labi na diya sa igsoon mga Katoliko kaning purgatorio. Muna atong tanaw ng tawon, ang termino nagyatag sa simbahan sama sa Ginoo ni Brother James. Kaya kung hindi natin sabtong kung saan purgatorio, igsoon, dito makita, ma-analyze na ang purgatorio sa Diyos ni Cristo. Ay, Christology, dahil yung topic. Kaya Kano? kung tanaw ng simbahan, gata gagatorito sa Mateo 16:18, 19, ganyan dia, ang atong Ginoo na ito, Pedro, ihatag ako ng mga layo sa ginarian sa langit. Kung sa itugot mo din sa uta, itugot sa langit. Ang idili mo sa uta, idili sa langit. Sa ito ba, naipagtugot, naghinatag diya sa unang Santo Papa na Mau San Pedro. Ay, Ang mga authority tanong sa to, layo sa kanina. ginarian sa langit. Mula ang simbahan nagsuon, na nagtuo sa mga lugar na dili langit o dili impyerno. mga tanong kanina. Ito ang simbahan ng purgatorio. Yes, purgatorio, Espanyol na pinulungan, diya sa Latin Vulgata, mabasa na ito sa Hebreo 1:3, Purgaciones Convertorum Pesi. Sa ito ba, lugar Mga tanong ng na siya Isang na, Lang. James. Ang purgatorio, purga means lugar. Torio Banana mo. means, Banana. purga means, lisan ng torio means lugar. Yan kayong paligsoon. Kanya naman, musugutan sa dingay ko itong tanawon. Ang balaan kasulatan nag-ingon diya sa Pinabiyag Kapitulo 21, versikulo 27. Gingon diya na wala makasunod sa langit, ni gamang sala, ni pagpamaka itong mga limpi lamang. Sa itong paigsoon, wala tao na hindi makabakak sa kanyang panahon na.
Mas gamay ba hindi ka makasunod sa langit? Kung wala na ang amang konsepto, ang inyong mga gala, dili ang justice ang Ginoo. Pero ang Ginoo justice yan. Salvo si Johnson, ang Ginoo justice sakto na maghukom. Excuse bro. Muna ang simbahan ng Excuse. Panginoon Purgatorio, Nag-live. lugar malinisanan. O naa sa palang kasulatan igsoon. For example, atong talawon sa karaan tugon. Diya sa kaduhang Makabiyo, Kapitulo 12, versikulo 30, versikulo 43-46. Ganyan diya. Si Tito si Makabiyo nagtuo sa ang tao na nagtuo sa Diyos, nakadawat ako sa kaganto na kabulungan. Nag-ampo siya lang sa mga matay o ginagbarang sa ilang mga sana. Sa totoo, nagbilang ko sa ilang pagtuo sa una, nag-practice na sa mga pag-ampo diha, nabulas ko magsuon na may panaw na. Sa itong pag-ampo ni Didas Makabiyo igsoon, sa langit at ang langit luwas naman, di mo siya ampuan. Sa totoo, ang pag-ampo niya, dili para sa langit. Pag ang pag-ampo niya, dili siya para sa imperno. Kaya imperno, dili naman na iya sa Ginoo. Sa totoo, naing lugar niya, dili langit at dili imperno, na gitermino ang simbahan o purgatorio. Sa English na dictionary, Purge, Purify, Cleansing. Sa Bisaya, linisanan. Ang nangayson, kanya nyo kasalaran ng bambag, asa na yung nabasa sa maguntugan. Kanang imong ganyan na dili langit at dili imperno. Igsoon, bahala ang sa pangalan sa laing sikta, sa laing magtotoo. Na dili katoliko pero ang simbahan nagtermino. Na kanang lugar na exist na ana siya. Apan, determinahan sa simbahan o lugar na linisanan na mao ang purgatorio. Mabasa sa Brahanon 1.3, Purgaciones Patacorum. Inan nagsuon kipatuyag. Sa tabatata o klaro, na makita na po ang pagtulungan ng simbahan na sa balaang kasulatan. Kaya wala pagtulungan ng simbahan na gibase sa balaang kasulatan. Sa ito ba, mga pagtulungan ng Iksoon na adya, nakaangga kang simbahan, dili na kahuli Bible, kundi na magisterium, holy tradition, holy scripture, tulog yun na ang pundasyon sa pagtuong katoliko. Kunana ka, kuning kahalang ganun Iksoon. Pero sa pag-untugan mo, tanaw ta. Sa unang Pedro, Kapitulo 3, versikulo 15, 19, ganyan diha, na sabihan namatay kang Ginoo, sa iyang lawas sa pambuhi sa kahintang sa espirituanon, niadto sa mga kalag na bilanggo o nagwali. Dito nakita na tatawag klaro na sa unang Pedro 3:19, ang atong Ginoo niadto sa mga kalag na bilanggo o nagwali. Ang pangutan niya karon bamalantong, pag adto sa Ginoo katulong giwalihan niya, langit ba to? Dili. Kaya ang langit, luwas naman. Sa tabat, dili ko sa langit. Ang dito sa Ginoo sa unang Pedro 3:19. Dili siya to imperno, kaya imperno iyan naman sa lawa. Sa tabat, dili mo makita na nain lugar na dili langit at dili imperno, apa nagsa ng diya. Himuon diya na limpihin ka sa espirituhanong kalayo. Ang kalayo sa English kita ni San Pablo. Diya sa 1 Corinto Kapitulo 3, versikulo 15 ganyan diya. Naku yung binatang mahanulangan, maagi kagkalayo, apan na kayo kagawasan. Kung itong ganawa, maagi kagkalayo, masukamot mo ka matumba, apan maagi kagkalayo, apan na kagawasan. Iksayan din lang ng kalayo kung imperno, ano kagawasan. Sa ito ba, ang Diyos kita ni San Pablo, sa 1 Corinto 3:15, kalayo, mas pitihanan, na maagi kagla, apan na kayo kagawasan. Kaya kung mga kakalang Diyos kita niya, ang langit, wala may kalayo. Sa tabat klaro, naginom San Pablo na sa isa ka lugar, dalisayon ka pinagi sa kalayo. Tapos dili mo sa tuwang perno, kayong perno, ano naman nagsoon? Kanang dumalayo, wala may katapusan, wala kayong kawasan dito. Dito makita ang realidad, kamalandungan na to. Na ang pagtulong ng Diyos sa mga katutunan na tungod sa pagtuong kining pag-ampo sa nagsuon ng panaw na naa sa balaang kasulatan. Kaya dito nakita sumala ni San Mateo sa yung Ebanghelyo sa Mateo 5:26. Bilangguan dito ang pagkabayaran mo ang imong sala. Sa ito pa na ay bilangguan hantod pagkabayaran mo ang imong sala, imong sintabo, imong himo na sala sa imong kinabuhi. Kung sala igsuon, mga atong tanawan sala, nagpasabot sa simbahan duha. Sama sa itong gobyerno, mga klaseng sala, kanang petty crime o heinous crime. Kung gitawag na binal sin o mortal sin naa sa balaang kasulatan. Kung ano ang pag-ampo sa tumagsyon ni Panginoon na naaman sa balaang kasulatan. Kung itong tanayan niya sa 1 Juan Kapitulo 15, 5, versikulo 16, ganyan niya.
Iglesia Na kung nakita ninyo ang magtotoo na dili mo sambot sa kamatayon ang pusa hatagan sa kinabuhi sa Ginoo. Sa tubabeto nakita na kung sa magtotoo na nakasalan dili mo sambot sa kamatayon ang pusa. Apan kung mo sambot Wala sa daw si kamatayon, Brother Jan Juna katon. igsuon dili siya ampo. Sa tuba gipakita Katong niya isa, asa na tong ang dili sa matungkol sa ang dili na ampo pa siya. Dito may Ngayon sa speaker. City Gayon na ang pagbuhat sa dili ang buhaton sala. Ay kato. Apan na sala na dili mo sambot sa kamatayon. Tubig. Namo kung imperno kung kalaglagan. Hindi na may speaker ron. Dito makita. Muna din sa Pilihan 2014. Gitambag sa linya na kalayo. Pangutan na daw, pangutan na daw. Sa kalag na mao. Dili mawala, dili mahanaw. Mag-antos sa katapos ng sulit. Dito iksoon. Kaya sigurado ko, matuwa ka sa bili, ang Ginoo mismo na ganun. Sa katibakan sa mga pagkatao na kumpo sa dira, lawas o kalag. Magano nung sila sa Mateo Kapitulo 10, versículo 28. Ayaw kahigmok kayo mapatay sa mong lawas at pandili makapatay sa kalag. Sa pa, ang karagsoon, ang kamatayon sa kalag, kato mga mirabulto ni Sopak, ayaw pakapana sa kalang sa Ginoo. Dito sa ito ang kamatayon na mao ang imperno. At pandili mawala, mag-antos sa katapos ng sulok. Magana ang sambahan na ay pagtunong kung maternal na purgatorio. Kaya ang tanong purgatorio sa ano mga na pagdalang din sa langit. Dalisayong lang ka sa unang mga naman sila sa ospitahan ng kahintang nila. Dati na ba sa sisisika? Kapit sa Catholic Church, paragraph 1031. Deklaro diha, nagalisayong ka sa ospitahan ng kalayo. Pinaagi sa mga binuhatan. Kaya naman, ang atang pagtuig sa una, diya sa simbahan, nagkasama mga pagtulungan. Pero importante, realidad yun atong tanawon. Kung sa mga basic na pagtulungan, kung may nga nabag, asa mabasa sa Biblia ang purgatorio. Kung Bisaya na Biblia, so ito nabasa ang purgatorio. Pero kung gamitin mo ang kaning Latong Vulgata, mga Espanyol na Biblia, nakita mo sa Bruanon 1.3. Kung purgatorio is purgatorio, naa siya. Tapos ang termino na naghatagan na ang simbahan. Ang termino na purgatorio. Ang purgatorio means purgatorio. Purga means minsanan, torio lugar. Muna kung inyong tanawin sa English, dictionary, pure spiritual cleansing, inanag yung padalag isuon. Kung inyong tanawin. Muna kung yata na sahod, adi na bugal-bugal. Ikasagaran sa ibang brand. Sumaya sa Ecclesias, Hebrew 7:5, asang kusito. Lampatay mas ang buhay na sahod na mata, lampatay ang paglaog. Isagan mo biya kung kusong dili ang pampatay. Inanag suon atong nagsuon dili katoliko. Sa ilang na baruganan. Tapos gamitin ang Biblia, minong Salmo 39, ang mga patay doon na nakadaig sa Ginoo. Sa tabat ang klaro, na kung ating tanawin ang ilang rason. Isa na o, kung si Kristo ang sumpanan, ang unang nag-ampo, diya sa dalang kasulatan, kaya sa rong atong Ginoo. Sa ito pa, ang pag-ampo na makatabang na. Ang pag-ampo na dili, kinasing-kasing, o pabalik-balik na ang tumong na dili kaayuhan, muna doon, ikinasukan sa itong Ginoo. Kanang sa Mateo 6, level, kanang mga balik-balik na Ikaw na po, bay. pag-ampo na dili itumong sa kaayuhan. Ikaw na po. Gunite lang. Unagsoon na atong balikon ang purgatorio termino sa simbahan. Tapos momento na ang pinakaunod ana na aman. Katong dili na ko ganina. 1 Corinto 3:15. Dalisayan ka sa kalayo na ospital ng kalayo. Tapos ang pinakaligton pa nga katong ginin diya sa San Mateo 5:26. Na binangguan ka itong nagabaro ni mong sala. Sa tabang na ang pinakaunod at pinakasentro. Muna ang mga papadayag diya mahitong sa kong pagtuon. Kamu na pinakasentro igsoon. Kami yung pastor, ang sa mga pangalan niya sa 1:39. Na medyo nang kitang Ginoo diya. Medyo sa mga kalag na baranggo o nagwali. Ang pangutan na, o sa itawag mo diya, o sa iyong pangalan diya, wala problema. Pero naay lugar na dili langit at dili imperno na may ganto sa Ginoo. Gawalihan niya sa 1 Pedro 3:19. Dito balik-balikan kung dili na, kung di mo totoo, nagpasabot ang balaang kasulatan. Mga kalag na baranggo, kasakit, termino, barangguan, ano masabtan sa tao, na kami isuon, nagkatas ng Ginoo, na naay lugar na dili langit at dili imperno. Na maogi, termino ang simbahan,
hatagan o karon sa katibukan magtupos kamo kalibutan unity sa pagtuo muna ang purgatorio. Kasi ito makita igsoon kung ating itong susubayon sa pagpadayan sa balaan kasulatan. Kaya dili parehas ang sala. Na ang Ginoo sa Mosityoso, sakto o hustisya na maghuhukom. Sa ito makita, tataw klaro na ang atong mga sala dili para sa bukatan. So kung parehas pa igsoon sala, at agyan dyan, sigaran, matay sa pinadayag 21-27. Wala makapasa. Magorano man, Sa sayaw. disulat, ipadalag, ipasabot, isambuhan. Medyo hindi atong balikin, pero bundong ipagkasabot. Wala makasunod sa langit na ganong sala ni Pagpamakak. Ito mga lumpo Nagkakita ko lamang. ganina ba? Sa tabat-tato, klaro, na kung atong pagtuo lang, kaya pagtuo sa simbahan, katoliko, o sa dili, Ganyan naman, katoliko, parehas naman. Ang destinasyon sa tao, langit ang impierno, dito na ang kasanto. Apa sa dili pa natabo ng sitwasyon na, may lugar na gipasabot, diya sa balaang kasulatan. Muna ang realidad ato magbasa so makita na to ang punto basta. Na dili tinutumo, wala gihimo, wala gipadayag, wala gitugod sa bako na sa balaang kasulatan. Muna ang atong papadayag sa pagtuang pagtunuan mahitungod sa purgatorio. Isip na isoon dito ang sabton. Naman, ganyan sa panagtuloy sa ka doktor na ang bagat baliton sa tao na wala masalod sa kamaturan, may mong tinuot alang kanila. Kung tawa ka masalod sa katekismo, pagtununan diya simbahan, natungo sa pagtununan diya sa doktoral na purgatorio. Basahan na ka og sa ka sitas, itong ganyan ako ganiha. Ecclesiastes 9:5. Yung diya na ang tao masalod na siya namatay, apan ang patay ganun sa tayong dumanan, isarado ang Biblia, nakugos yun, hilihan po ang patay. Mula siya aming tanawon, diya sa balaan kasulatan, gikan sa Jesus patulang sa pagdayag, wala kayong mabasa diya na dili ang po ang patay. Apan daghin ka mabasa, diya una, na yan po o makatabang ang pag-ampo sa tumisyoon na may panaw na. Kaya naman, daghan naman na langit, may panaw na namatay. Sumala sa pagdayag sa Iso. Katoliko versus Katoliko, magkadebate. Kaya kung tanawang nagsoon, na kaming pag-ampo na makatabang. Ang unang nag-ampo, Naman tayo debate ka ng mga tabo. Dalawa ni si Potong taga Cebu nga CBCP. CBCP versus SSPX. Nako ang matabang sa pag-ampo. Tapos diya sa 1 Pedro, Kapitulo 4, versikulo 6 ganyan diya. Isa na sila grupo may ang Katoliko. hindan na nagyuwali ang Pero, Ebanghelyo. grupo sila ba? Panaw na, araw silang kahintang, nagyuwak man sila, mabuhay sila ay nabuhay ang Diyos. Sa ito pa, ang Ebanghelyo, gawalo sa mga tao, naging panaw na. Yung mga pag-ampo. O kinagigin ako ng mga unahan, 5:16. Na kung makita ninyo ang magputuon na kasalanan, dili mo sambot sa kamatayon, iyan po siya, o katagan sa kinabuhi. Apag naay sala na dili mo sambot sa kamatayon. Kung mo sambot sa kamatayon. Sa tapad diya, kasi sa pasabot diya, binwa sin o mortal sin. Kaya sa balaan kasulatan nagsuon, tuloy klaseng kamatayon, giskutan. Ang unang kamatayon na pasabot sa balaan kasulatan, at ang dalawa ka ng physical death, ang mga bulag sa lawas at talag. Lalo na sa King James Version, nasa Genesis 35:18. Kung hindi, nabulag ang talag mo na kung sa kanya namatay siya. Yun ang unang kamatayon ka ng physical death. Ang unang lawas, ano pag mayat na kagyan sa Ecclesiastes 9:5. Ang pabulang kamatayon na physical sa balaan kasulatan, natunggan mo sa pinabalag na patawag 20:14. Ditambog dito sa mga kalayo. Ang mga kalayo, mamusupak, marabingkor, walang pagkabanga sa kamang sa Ginoo. Nagutawag ang pabulang kamatayon na maol ang interno. Ang ilang kamatayon sa iyo ng buhok patang. At ang mga pagkalag, walang grasya. Naman ang sa una tumitilo kapitulo 5, versikulo 6. Nang usa ka Buddha, nagpatuloy sa tinunang binahatan. Patay sa kalag, grasya sa kalag. Ang grasya ng mga kalag, kabalaan niya nalalak na. Munang siya na pagpapalag pagpangkong na may panaw na. May batang ko sa tumato, usa ang mga ipadala ko pasabot sa bilang sa tanigatan sa sambahan. Mata mo sa pagpapatulogan. Kaya yung mga siya, magkamusupak anak. Wala
mga salot, wala nga kapitulo bersikulo. Kaya naman pagpapala sa protokolo, bintay ko nila sa mga pagbabawa. Apan kung nasalot ka, kung sa pagpasabot niya na, kung sa paghatag niya na, ito mo sa pagtulungan, na naasa dalaan kasulatan, na mauang pagdawag, na limuhanan sa espitahagang kahintang sa mga kalawag, na wala pa na dito. Depende lang po. Pero Sayang kinabuhot. Imanag sa yung kahintang. Muna, pwedeng panahin. At ito naman panahaman, walas po siya mga tanong na gano'n. Ang sunod na gano'n. mas una pa man problem nga tinuod. Namoy problem nga tinuod. Asa mabasa nga tinuod ninyo ah. Sige. Mga dokumento simbahan. Ang pinag ito na mutunod sa ganun bunga. Sa kasalanan sa mga punto ka rin, ito ang banyado sa sister. Ang bunga, mura ang sa buha sa buha. Muna, anong pangalan? Ang simbahan, nagbunag siya ang tao. Muna, ang bunag siya. Uy, awad man mo sayo sa angkon. Sa kagista. Muna sa karaan ko kung panahon, naghihinap ko ang panahon na nagit ko sa panahon na patuloy ang bunyag na giwag ka rin sa Krusas 2:11. Muna ang simbahan, nagbunyag sa tanang tao, bata, tugunan, babae, lalaki. Bunyagan siya, ina naman. Naman ang kapag mo sa Pilipinas. Pwedeng ganayan diya sa Grupo lang sa Katoliko ba? Pero lahi-lahi hindi sila kay Latin ang ilang mas pero sa tuwa kay na English pero sila nakabase sila sa tradisyon ba sa una ang tradisyon sa una Latin mo dun balik nila ka mula gini sa Pinoy sa Luwan Kristen ko mula pagsaka sa Pinoy diya sa San Mateo 28 19 may sa diha namin sa na panglakan mo sa Pinoy kalibutan kasi mo sa akong mga tanunan bungagi sila sa ngalan sa amahan o sa anak o sa Espiritu Santo ang tanang katahan dito sa Pinoy bunyagan apa magsaya ng mga dili katulad magsapak na ini ngayon ang gamitin nila ang sumartes desires o sa gawin nila sumartes desires ilang gibunyagan hindi sa sampel di pa sa bukla ang gibunyagan yun naman may sabihin Kumala sa Marcos desires Pasainom mo to. Ayaw ko sa patakalan. Patalaga. Napasok ang kasaluhan. Napasaka. Sige diya. Kapalo ba kayo sa kitiyan dyan? Hindi diya. Ang gusto kong kagaan. Ganito pa rin ang mga ayaw kong sunod-sunod ang panawa at malo. Ang imong hibawan mo ito para manalo. Kung sa mga dokumento ay ta? Dokumento ay ta? Sa mga stand? Ayaw di ko sa hindi pinakit. Kaya natupang ko sa pagkakasimuhan 2,000 years old. Hindi ipagtungo ng yun. Kung kinuha ka katoliko daw magtutungo kas pagtugikan pa sa unahan ng yun. kanina din sila mga safety ano sila mga gawalis eh Ano hindi natin katoliko? Kasi hindi mo na mga hindi katoliko. Papa ka ba? Papa pa niyo sa tupapa ni. Ikaw delikado mahimong iglesia ni Manalo. Wala na. Miss wala na. Nakita na po ang bunyo ng Diyos sa Galatia 3:27. Pusta! Pusta ba lagi? Pusta yan! Kabalo ba ka na alam mo ang isulit ang mga simbahan ikaw sa buhat mo karon? Ito kayo nagatuwa ko kabalo ka na? Mayroon nagatuwa ko sa Diyos ko na nakatawa ko sa matagal. Buhat sa simbahan. Huwag kang Iso Kristo yung unang Diyos sa iyo yung wala. Lagi sa bunyag. Istante ka! karoon po na Ang imong mindset istante. Among istoryahan ay pagtuong sa Katoliko. Ang pagtuong sa Katoliko tradisyon niya. Pagsyon! Ano ba dyan?
ang nagayad ang mga board member sa safety na matag Sabado o Webes o pagkaroon kasi kong pagkaroon diya sunod. Pinamay atensyon doon sa ground. Nakauban na po na butang sa atensyon. Magalas na. Tama na yung original.